Dress na mas mit lang ikuha to. Ilawak di puse. Pusing ah. Nagibinsi nga ako ah. Ay, yan ay! Ay, yan ay! Ay, yan ay! Oh no! Sarap ay. Dress, nagadunala ko na eh. Partakam ta. Pinagpartakan. Tuwin ah. Makan na ito eh. Oh, kasi sa mga di nga pariyata. Ruta ta. Nagmuk pa lang namot doon ay. Hindi ate ya. Asti ni Okay. Tabulong na pariyakid din. Di ka pinalason dita. Kasi ayo. Pumit. Kasta. Sa bali manatan eh, ruot manatan. Pum. Nagkakabulong damoy. Kasta nasabong na kasi ni kulay yellow. At ani kasta ni Sila ka naman di mangmangan di pa ako. Pariya. Kasla atin niyo. Nice. Oh. Punay kinaadunat tuyang. Ado balatong ko di balay ka po pa sa matyo. Sa bela day. Patawat ka mata. Gatangin ma, ginatang ko. Ano may sasalaw? 120 lat na kanya mo. Sa gasulatan. Tapos mo di ba hindi kanya ako na? Punay hindi. Nagpuskulang siya. Nice. Madibat padamag nga duti pariya to ya. Si tala makamaw. Gano ka kaagaw tanong na manda. Sigurado, mamuni pala ni tatay, mga laman to yun. Ay, kag. Punay hindi. Nagmamay tugo na. Mayatan man ibagot ko to yun. Anong tanong lang ako tayo di paliti. Iwan niya, mayatan na panuno mo. Sige ka ron, kadunta. Nice. Uri may sa rupot ka, 20 pesos, mabalin na dyan. Ay, karag. Alam mo lagi. Sayang ka. Tika-tika. Kinarawat ko kapay, magiging tutak mo tag, karaglaan. Nay, nagpuskul nga talaga to yan. Nakuagamin eh. Ado pa dabahan na to eh. Sustansya to. Ang una ati tinamayat. Ito ay ka na naman na. Hindi ko na dang road. Ni, naglang tubulong na na. Asi ka mamahit. Green na green. Organic. Tapa-taba. Ni, pula yun. Ni, nagdupan eh. Nagtubo naman ang gitan. Riusay. Pati nga tati, tangkay nga tayo. Mabalin na ta. Sa bagay, arin di lasan naman lang. Pagibati akto di ko. Ding taag. May masataw, pati baguong. Niling ta lang, sama sa bagoong. Kuwan Nice. Panin na, George. Dumati ko da. Mukbang da, ori madidaling taag. Ha? Madikit din. Pinakapapain nga permay. Kaya Jesus tan siya na. Gamin no iling tampay. Siyempre, agburag, may kata Jesus tan siya na. So, dapat natin sariwa ang kanan. Okay. Sa Andres pampamaya no kay pabor ka labas safe at no magkat mi tayo germs na. Sa bagay siyempre safety first pa lang. Pag pison ta kam namnama, di palingkay. Ay amukaw. Di para dante ka na lang. Ato jay, ni tricycle. Nice. Narawot lagi di kay. Ano? Dita? Dita na basta makalakot ta. Oh, sige. Kaya kayo na ni Kwataw, ni Kapitan Salvador. Ha? Si Parya. Why? Lakwanta? Lakwanta o rin ni Kwa. Kagawad masong. Gamitin da nga hamba. Within parya. Muna nga hamban kapitanay. 20 pesos lang natin kung mabalinaw. Ay, dabungan na rin oh. Alam mata, isupayat na ako. Pampadagsay. May kinapaskol na nai. Baglari din ta. Si tayo tinakaunat to. Nice. Kaya natano aladang tato yun, tawa makala. Ay, sular mo taladam. Ka makakatamot Ni, bunga yun nai. Isi sa Ay, ingatan. Nataw. Tulang sama. Oh no! Sumang ilagan na lang tutoy. Tulang nga talaga ata na eh.
Iti kagala. Oh, hindi kita. Balila sa natartaw. Manti ating nga rin tinasustansya eh. Darat adi ko ano na eh. Organic ato eh. Kabutong mugi dahin. Sabagay ano, awan makanin kay mabalinlatan na. Gusto sa bano. Likod dato yan. Naman eh oh. Oh. Ninang! Rosita, baday. Pinangkumpon niya ba day? No, urnong agad sabong natin Andres, no itid ko ti babae, sagutin na ang mga ta. Sigurado ang mati ka ata. At tama balain. Tud mo. Sagutin na ka nga dagos na. Ha? Oh, Tistingam ah. Okay. padasik to man. Nice. Hindi. Ni nagado na luom na ni Andres ni oh. Nasambit nga tataw. Nasamit ata ah. Rama naman. Hay, apo. Ramanan lang gayam. Apa hindi ka pinakaramang kasaya? Hindi pa nakaraman tinalom nga bunga ti parya kay. Hay, kasla kamati sa naman nata kitam. Ah. At may isa ah, dama abu natan. Hey, tapi bukol na nay. Meron na. Hindi mas ka. Samait, ano mo ta? Samait. Samait. Ang dito kay ayok kay samait. Diba? Ayun nagi. Strawberry ka. Barangay mato. Ay mas ah. Ato ba nay? No kaya mo sariwa nay mas ataw. Ato nay. Oh, mo sumarang lang ka. Rama naman ta. Nagsapit ka. Diba? Nagiwas. Ato pa na oh. Katamtaman natin ay. Ato kay imasa na kay. Sabay na. O, ito mo ko na kanyang mong. Igimas. Hop, igimas ay. Sumalangsang si ka. Ay, naganaos na yung imas. Sumalangsang nga eh. Kita ka. Ka. Tama, makita ka daw. Dubungan natin. At ngay. Alam, may masata. Walang ka tayo kaya mo. Adito ngay. Hindi mo siya. Punayin niya, punay pinagparang kumaon. Punayin, punayin mo. Talaga, wala sa kula. Nice. Nagsamlitan, organic siya. Ayun labit. Sumarangsang kasi sa chicharon. Punayin. Kaya dali katangan nato yun ah. Iraman mo pa tayo bunga na. Tay bagatan na sampit si bunga na, sumarangsang ko ng pay. Okay. Una yun. Taning, kadun eh, bunga na nay. Napanay. Ay mata, sayang. Una yun, alam tam yun. Kadun nay. Sub gatuin na ha. Iraman mo ta bunga na ha. Nay, nakadun sa ato yan. May lako tayo yata, oy. Hindi na siguro preso nato yung bunga na, naimas kay. Ang garaw, ata-ati lang ta. Kaya mo, sa bali presyo na ta, 20 ati ugot. 30 ata may sa kilo ata ka, bunga na. Dahil tagalak pa yung garaw. Nakadun na eh. Yun na yun. Kasi latang kaya dalat ating katangan, ori, madimuning ugutan na yun. Gamin, laog dan tumula balato nga tao, bulungan dan tumul lang. Nga pa yung nataw eh. Masak naglulutong balatong, ilaw pa mamay, nawanti mga ika. Yung nataw eh. Tapos basket yun eh. Man. Tama, pagkatabo namin. Ginto ataw eh. Makakahalit ati yung masitat tao eh. Nataw eh. Ay! Basket ko ata. Nagkabilan na sa mo. Apo. Alamata ni sayang, nagkatubungan na ni. Malibre ti ko ito, ay taga-dalos da, malinisan ta kay. Yun ah, kaya na din ah. Katanin. Yung sa atin ko, hiling ta. Okay. Sam 8. Sabay, gadaw. Kasi na pasay. Jay, ado pa dyan eh. Sako. Bading kasi na, itali-talita damdama. Gumatang tayo plastic ko. Di masoy.
Ha, ha, ha. At tunay na, nagkadunalum na na eh. Ay, adugtubo man to yun ah. Bunga na niyo. Malumag ito yung daduman ni. Pwede Kaya na kayo ako pag ito, eh. napasipis 18. Hindi mo sa atin eh. Ala ka din na nalum na ta, day mula di balay. Sayang ni, nagkadunay. Ay, mula ka ti ah. Naginati bin itat tati pariya. Panay. Tsamba, panakatiyam-tiyambanan ng dress. Bunga na ni. May mas mata adobo ata yung bunga na. Adobo, pariya. Ay, hindi mabalay. Bali niya may sinigang ang mabalay. Napaikor dato dapat isigang mo to malsam. Panay. Sika na ako. Katong. Ang pagdama rumrumar nga imamantan. Oh, ha? Katong. Makita ni bagat katoy kay ayaw natin kasi kay. Apa ya tao? Ni datoy na eh. Ni, bak. Dabutoy na eh. Tapakataulig na ako nagkakado ito. Mading ulig atin eh. Bado mo ni. Bado atan. Uday ata pa sila. Uday. Bado ata. Uday bari-bari. Bari-bari ako. Uday bari ako. Mangala kami ng pila ko may. Nice. Nagkanto ka talaga na eh. Apo, Diyos mio. Ni? Bukod. Sayang. Hindi nga natang yung dress. Bungon sa mo titawatan ni. May tata. Organic. Wala ma, display mo di balay oh. Pahit nga, ito si Kami. Gandong. Yahoo! Ni, pagpakamakal din ato yun. Wala ako. Ay, ate ti kung unadan na eh. Ate na eh, nyata. Dress na yung mas bit lang ikwato, ilawak yung pose. Pusing ah. Najibins nga ako ah. Ay, yan ay! Ay, yan ay! Ay, yan ay! Oh no! Ay, yan ay! Alimot lang mo. Ulibutang mo niya. Di ka magkapkapig eh. Ayaw, makaulig nga ayaw. May nalakat eh, matuklaw. Unay mo adik kigtot mo niya. Nalaga mo ta. Yung galing ka bumigaya. Pagkataon. Gimasay. Ha? Adun sa mo lang na yato yan. Kurang pa yato. Nagkadun na eh. Agtakatan to na pinagkadun pag-alala nyo kung kunada. Baga lumaki tayo sa farm ng parya. Takam. Ati nagkarudun ni, nagkadun na alakon. Tanong Dres, taglaw di palengke nabang nasa papay. Laman na lang. Tukordatan, aduhatan. Ditag katang tata, bang bigbigat. Supay ah. Nagkarudun ah. Sa Sayang. iprepare tapay atin eh. Sayang nga gitu ni. Nukanto man ah, sumarang mga aldawin. Nih. Tay lastik ko pa gitu ini oh. Sakti bala. Tiba-tiba man to yung Andres. Mabalinggayam ka negosyo ato eh. Sukat kita bumat na ngay. Apo, kailangan tasibugan no katag tubuya. Nagsaringit. Oh no! Gusto sa ba ng Andresin? Talaw-talawan na ito mga mas.